Gawas sa mga hospital nga mahimong mukubra og refund sa mga hospital expense sa mga COVID-19 patients, ang mga community isolation units mahimo na sab nga mukubra niini gikan sa PhilHealth. Gibutyag ni Gobernador Gwen Garcia nga ang mga isolation centers nga accredited sa PhilHealth makakubra og kapin 22,000 pesos matag pasyente nga ma-isolate. Matod sa gobernador, adunay bag-o nga memorandum nga giluwatan ang Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth kalabot sa COVID-19 Community Isolation Benefit Package. Tungod niini, mipasidaan si Garcia sa publiko ug sa gobyerno nga hayan mahimo na sab kini nga tinubdan og korupsyon sa pipila ka mga mopahimos unya, sama sa nahitabo sa pipila ka mga ospital nga nasakpang namakak aron lang makakubra og refund gikan sa PhilHealth. Kay numduman nga aduna nay mga mitumaw nga mga kaso diin gipang doktor sa mga ospital ang mga papeles sa ilang mga pasyente nga ilang gideklara nga nasakit og COVID aron makakubra og refund gikan sa PhilHealth. Matag pasyente, refundan sa PhilHealth og 750,000 pesos kung severe case og 400,000 pesos sa mga dili grabe nga COVID. The claims from government healthcare facilities shall be utilized to cover all services, medicines, diagnostics provided for the circular and other operating expenses. To support delivery of care, including hiring of additional personnel, internet subscription, service provider subscription fee, and IT hardware. Any remaining fund may be utilized for incentives for human resource involved in its operation. For private healthcare facilities, that means may ni private kay way tubagunon, di ba? Pero once magpa-accredit ka sa PhilHealth, reimbursement shall be utilized at their discretion, provided that they shall also be used to cover cost of delivering the services. Ana ra kamo bo? COVID-19 has become such an incentivized disease. Nga mo'y kalahi sa uban nga mga sakit. Ipakita nako, tuberculosis is just as serious. Mas serious pa gani. Pero baliwa na tong TB karon ha. Kaya nga naman, nakafocus man tas COVID-19 nga naman, na may PhilHealth package para sa suspect, moderate, ug severe. Ngatos mga ospital na uncover ang NBI. That's only the first of so many. Karong bag-o lang nasakpan sa National Bureau of Investigation kon NBI ang Chongwa Hospital nga giingong mideklara og usa nila ka pasyente nga nasakit og COVID ug barangay frontliner pagyud kuno aron makakubra og PhilHealth refund. Apan nahibaw-an sa mga investigador sa NBI nga kidney failure di ay ang sakit sa maong pasyente ug dili siya barangay frontliner. Tungod niini, gikihas sa NBI ang maong tambalanan. Apil na ang mga opisyales sa PhilHealth tungod sa dinoktor nga mga refund claims. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.